Nagtapok ang mga Davaoenyo sa usa ka prayer rally kagabi sa Davao City. Ug subli na sab sila magtapok karong gabi. Atong saro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, nakihiusa sila alang sa panawagan sa accountability, transparency, kalinaw ug hustisya. Gatusan ka Davaoenyo ang nagtapok sa Rizal Park sa Davao City kagabi alang sa usa ka prayer rally. Gisalmutan kini sa maraglahing sektor. Nanawagan sila alang sa accountability, transparency, hustisya ug kalinaw. Agig pagsuporta sab daw kini sa rally nga gihimo sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sa Luzon. Misalmot ang pipila ka lokal nga opisyal ug volunteer groups. Asa mas maayo? Kanang gibuhat nila, ingon nila nga nakadisturbos mga tao, sala daw na. Unsa may takong sala? Nakabalo ka na nga bilyon ang gikawat, naghahinalawat, pero wa kay buhaton. Asa ang takong sala? Nakabalo ka na nga dili mao ang ilang ginabuhat, pero ikaw nagpakahilom, nagpakabutabungol, nagpakainutil. Ang mga taong sumbong sa kamaturan, mao na inoy gukuron susama ni Senator Marcoleta. Sa ato pa, dili parehas ang timbangan. O kung maong utang mahitabo, natural ang mga tao mo react. Naami diri aron musuporta sa Iglesia ni Cristo. Gumikan sa ilang gibuhat kining gitawag og bendalo, no. So suportahan nato ang mga tao nga nagapadayag sa ilahang tinguha nga kabot ang hustisya, accountability, transparency, and justice. Yes, Sara, karon ang ikaduhang adlaw sa prayer rally. Gani na ni mga nakaandam dinhi nga mga bangko sa inyo makita sa kulikod. Expected nga 5,000 ang musalmot sumala sa PSSO ug magsugod ang ilahang programa formal alas 6 sa gabi. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.